ang Birhen sa Rigla, ang in English, Our Lady of Rules. Of the Rule, di, Our Lady of the Rule. Ang Birhen sa, ang sabi ng Rule. Rule ba? R-U-L-E. Ruler? Kanagong ruler? Giya. Or reglamento. Kanang basic nga balaod. Ya, unsa may basic nga balaod alang natong mga Kristiyano nga maoy gi magnify sa mahal nga Birhen Maria. Una, ang Ginoo ra gyoy magbuot sa tanan. Why arang niya? Nya hasta tong suod sa Ginoo makabuhat bisan unsa. Mo nay gihisgutan sa atong first reading na ako noy duha ka sa to, duha ka saksi nga pwede nila pahunongon nga di mauwan, pwede nila patyon ang tanan nga ilang kaaway, mahimo nila bisan unsa. Amo nay first rule. Nya kita na gani maoy muguba anang maong rule nga bisag unsa mabuhat sa Ginoo, nya kitang tanan mga tao wa gid tay mahimo kun way Ginoo ato gani nang i-violate, kita maoy maguba. Muna ang mahal nga Birhen Maria, iya ginang ipakita nga iya ra gyung dawaton ang kabubuton sa Ginoo. Ingon ra gyud siya, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Ya wa gyoy problema para niya. Kamo, kumusta man? Nisubay ba mo aning maong lagda, kaning maong role nga ang Ginoo gyud mo'y makabuhat sa tanan, nya siya ra say magbuot sa tanan? Nisubay mo? Kasi nagbuot sa arrangement karon sa inyong balay, kana bang asa ibutang ang kusina, ang mga kanang mga unsaon pagpilo, unsaon pagkinsaning kwarto, kasi gabuot ang Ginoo o kamo? Kami. Kanus amo mata, unsay buhaton, kasi nagbuot ang Ginoo o kamo? Kami. Mauna, mga yawan on mo. Nya kung kamo na gani mo'y magbuot, ang pari na gani mo'y magbuot din sa simbahan, mosugo dayon o yaw-yaw ang nagbuot. Di ba? Mo yaw-yaw man, giingnan ta mo. Di ba? Mao ni akong role? Mao ni akong role? Nganong man ni ninyo tumana? Mao na kasagarang isulti, aning nagwali. Kahit yawan on man sa ding nagwali. Aka mo, mga yawan on kay tanan. Magsigig buot-buot. Og mauna din eh, si Kristo sa itong Ebanghelyo, gi-question siya sa mga magbubuot atong panahona, ang mga Saduceo, na di mo tuo nga mabanhaw ang tao. Saan sa kutay banhaw? Banhaw ko tao, kadakong problema oroy og mabanhaw? Sino nang kag mabanhaw? Pananglitan ron, ingon ani nga, usa ka babay, pito kabuok na kapangasawa, inig ka banhaw, magkita silang walo. Kadakong problema? Kisa may mudong. Ang angon sa ang maguwang, namuingon mo sa itong kabanghuran, ako ba'y katapusan? Nya ron, ang katong mga ex, katong doon ay mga uyab, nya doon ay mga kagahapon, nya magkita dito, sus, kadakong problema. Mingon na yun. Sa itong sanang kantaha sa April Boy, pwede bang ibalik? Sa tanong ko, anak? Ibalik ang kahapon sa tangan mo. ibalik sa tangan mo. Ano ba? Pwede bang ibalik ang kahapon? Ano niya ako kay naamsa ko yung ex. magbugno ang madre o gang akong ex. Joke lang. Mauna, nagiklaro ni Kristo ang pagbuot sa Ginoo dinhi sa kalibutan para sa lalaki o babay lahi kaysa iyang pagbuot dito sa langit. Ang kantong malangit, matod pa ni Kristo, di na magminyuay. Nga naman, pulos na sila murag mga anghel. Anghel, di na magminyuay. Di na sila mga matay. Mauna. Sumawa na na. So kung kita di ay dinis kalibutan, kung gusto tang malangit, kung sa may buhaton, pag-practice na o pag-igsuunay, muna'y second role.
Aron ka mabanhaw, ayaw na pagsigig pangigi, ayaw pagsigig pangangkon, nga imo na. So kanang imong bana, ayaw na nagangkon na nga imo, ingna lang na siya nga, gasa nas Ginoo nimo. Nya sa madugay sa madali, mamatay ragid na. Ora gina ibutang sunahona. Atotoki na inyong bana inig uli, kamo mga asawa. Nya kamo sa mga bana, totoki sa inyong asawa. Ingna, kani mamatay raman gini siya. Adi din na balao day, nga mamatay kita. Oh, karon nagatanaw sa kuninyo. Mingon man jud ko kani sa madugay sa madali, do na man jud ko imisahan ani dinhi nga ibutang lungon. Do na man gyud dinhi manabtan unya nga tagsiyam ka ga adlaw sige ko ani gikapoy nagong mananabtan gatuo sa siya di siya mamatay. Inako sige lang diha panabtan lang diha kaysa madugay sa madali ikanasan mo ipangadya. Ay, roll ka na eh, mga matay, ragid ta. O niya, inig kamatay na to, gisulti naman ni Kristo, nga wak naman di ay minyo ay dito. Nga nung mangigi pa mangkas imong asawa din hiog sa imong bana, nga sa madugay, sa madali, dili naman na ni mo bana, dili na sa na ni mo asawa. Ang importante di ay, nga inig kamatay anang imong asawa or bana, malangit unta na. Haron, magkita mo dito, nga mura na mong mga anghel, mga anak sa Ginoo, puno sa kalipay. Nya ka nasang imong silingan karon nga nahimong kabit sa imong bana, mamatay sa na. So, unsa may imong gusto, maimpirno na siya o malangit? Malangit. Ikaw ba, asawa ka, nga kabit sa imong bana, unsa may imong pangandoy sa iyang kabit, maimpirno o malangit? Mangandoy gani ka nga maimpirno siya, ika mo'y unang musod sa impirno. Kaya nga naman, ang atong isangyaw, ang atong misyon, mauna ni ang third rule, na atay misyon. Unsa man, ang pagsangyaw, matun pa diri sa atong unang pagbasa, kadtong duha ka witness, na finally, murag i-analyze ni mga scholars, na mauni si Saint Peter and Paul. Kay dito man sila gipatay sa Jerusalem, aw sa Jerusalem, sa Roma. Nya kanang Roma mao nay giilang nga murag Babylon sa tong ko ano? Sa tong Babylonia. Oh, kay diha man gapuyo si King Nero, Emperor Nero nga mipatay sa tanang mga Kristiyanos, kuha si San Pedro og si San Pablo. Oh, nang nangamatay sila bisag gamhanan nangamatay gyud. Pero paghuman ko nos tulo kaadlaw ni bangon misakas langit. Unya unsa may ilang gisangyaw nga mabanhaw ra ta og magtinabangay ta nga malangit inig kabanhaw. So ikaw nga asawa, tabangi ang iyang ang kabit sa imong bana nga malangit. Tabangi ba? Unya unsa may imong itabang niya? Kanang imong siging pangaway, kanang imong tawagan, nya imong sigihag away. Dili oy, di na makapalangit, makapaimpirno na niya, makapaimpirno pud na nimo. Unsaon man aron malangit? Fourth rule, higugmaa ang imong kaaway. Aw na, mo na ang mahal nga birhen, naningkamot siya na ang nagpatay sa iyang anak, ang nagbudhi sa iyang anak, ug ang mibiya sa iyang anak sa dihang gikulata nagmayo ang iyang anak, naningkamot siya nga malangit. Katong tanang mga apostoles, practically, namiya man gito sila, nanagan man to. Pero unsa may gibuhat sa mahal nga birhen, iyang gikuyugan ang mga apostoles, hangtod gyud nga niabot ang Pentecostes. Kuyog siya. Kaya nga naman, naningkamot siya na ang iyang mga kaaway o ang kaaway sa iyang anak, malangit. Kamo, naningkamot mo ang inyong kaaway, malangit. Sige. Tubag. Oh, di na gani ka maningkamot ng imong kaaway malangit, maimpirno gyud ka. Imperno gyud ka. Mukuyog ka sa imong kaaway. Pero ang imong paningkamutan, ditso gyud ka sa langit. Nakaron, balik tas example. Kung ang asawa nakailas kabit siyang bana, sa mayang buhaton, iyagid ng amigahon.
Unya, kung unsay gikinahanglan sa kabit sa iyang bana, iya gidang ihatag. Siya, mutabang siya gahatag ba? Ana. Aron makaamgo ang kaning kabit na ikaw di ay asawa na ningkamot yun ka nga mahigugma sa tinud-anay. No. Distingi, di ba mudaghan ang kabit sa imong bana? Pero way problema kay suod man mo. Suod man. Kinsa naman lay maimpirno karon? Ang imong bana o katong mga kabit. Sila mo'y maimpirno. Pero sa madugay, sa madali, kakita na sila sa imong kaayo o sa imong gugma, labi na yung musulti kanila kay suod naman mo, mangaon mo, kaniba yung pagpangabit day, no? Makapaimpirno ba yan? Sa, mao ba ma'am? Mao ba day? Sa, oh, sa, niya, ikaw, nangabit ka? Sa, awa, yung kong mangabit kay kanang kuan man, maimpirno man taana. Iniglakaw ato, bigon, hala no, ang asawa ba sa akong kabit, padoong nagislangit, niya kami, o ang akong kabit, padoong na misimpirno, ah, inigatos imong bana niya, muingon na to, ay nagsaka direk, di ko gustong maimpirno, kuyog nimo, mas maay pag malangit ko, kuyog sa imong asawa. Ah, di ba? Kanindot, anak. Ganahan mo, anak. Ah, mga yawan on kayo mo. Sige, manindog na ta mga buutan.